Ginoo ko. Kani isa. Speaking of Duterte, butahan ako ni kinani siya audio. Nag-trending po kagahapon ang iyang exclusive interview kang Pastor Kibuloy. Oh. Sa iyang pag-interview, pirmerong pangutana kung siya ba mudagan pagka vice-presidente o ang ikaduwang pangutana kung unsa iyang reaksyon nga si Moyon ba siya nga si Inday yan para ganon? Okay, be. Nabata itong ipansak ang audio. Na-ready na ba niya? Tayo lang kayo, ha? Kaya, para madunggan yun ninyo mga kagahi kung unsa iyang reaksyon. Medyo taas-taas ni siya. Ang original ani nagin siya sa channel ni Pastor Kibuloy. Kapag gikuan ra. Okay. Mag-retire na ako tapos this time ako ang mamili ng presidente. Pag manalo sabihin nila, ano ko lang yan? Perpetuate yourself in power. So, nag-resist ako. I'm ready for retirement. But if you ask me, what is my greatest achievement? In a very humble way, ako, Pastor, I expose the oligarchy in the Philippines. Si Inday, kinausap ko talaga kagabi. Do not run. Do not ever commit the mistake of running for presidency. I do not mean to insult the Filipino people. Presidente, wala ka talagang makuha. Wala para sa iyo. Except for one thing. Yung sense of fulfillment mo sa kapwa-tao mo. Kaya, moto ang... Siyempre, ni-react dayon ang mga Siyempre. supporter ni Inday Sara. Correct. Ha? Yung sila nga, dili man digong ang unsa magbuot kung padaganon nimo si Sarag dili. Kagayat, knowing the Duterte, kay kapila man sana nag-ingon no nga kana lahi gyud daw na ang dagan sa pangunaw na ni Sara o pangunaw na ni Tatay Digong, no? Lahi gyud na. How many times Si Sara, kay dagan mo Sara gyud nga Dumay. si moyong mo sila nga si Digong ang magbuot kang Sara, pero kapila na kita nakadugan na nga si Sara nagi na siya ilaing pangunaw na. Posible nga may istoryahan sa siyang papa, pero how many times nga bisag pagdala doon niya diya sa Davao City nga nagino na siya lahing pangunaw na. Lahi iyang desisyon iyan ang kaugalingon. Tama ba na kagayat? Ana ang klase nga barugana ni Inday Sara. Lahi ni siya, di ni siya yung magpadala sa ingog bisan pa sa iyang amahan. Kung iyan nakita nga tama, iyan ang iduso. No? So, ini karon, well, amahan man gud ni si Digong. Oo, correct. Isa siguro i-cover, no? Correct. Si Rusty, si Raver, kasi kung ayaw na nak. For example, si Ella, mayon sila nga, di, gusto ko mapil og Miss Cagayan, ana. Oh, ayaw na nak, kapoy kay nak. Ayaw nak. Kapoy kay nak. Oo, Wakit kay ilang mga bayot na kuway mo support ni. no. But kani ang atuwa lang ani ron nga dili man si Digong ang maghimo sa desisyon. Oo. Una si Sara. Oo. Unsa may magtuklod kang Sara nga mahimong desisyon ang katawhan. Correct. Tama. Labi na ron nga Luzon, Visayas, Mindanao. Ana, ya perti kayo. Kabalo ka usay mahitabo ani. Daghan ang mubitbit ni Sara, mudagan silang pagkabais. Mo sana. Oh. Kaya gikumpirma naman yun ni Gibo. Usa siya, ni Hangyo, ni Hongmong yun siya dito. Nga, mudagan ko pagka-busy, pwede ba ko mag-busy di sa imo Pero sayang kayo kung naaman na yun ana nga interest si Gibo. Dapat kani adto pa katong gi-offeran siya ni Pangulong Duterte as Defense Secretary. Tama. Wa niya inta to gibalibaran si Digong Mao lagi. kung naaday siya plano. Labi na no sa culture nato diri kagayart no sa Pilipinas no kanang kung hayara ka mo to nga ba pre bang mudagan ka pagka mayor kana lang sample lang mudagan ka pagka mayor tapos pag pilog election hearing ka ni gawas dayon nga ana ko diri anak ko ha Unya diha day ka magpabutang diha day ka magbutaw ka ang tarpaulin diha sa may buluan nga run Rudy run. Kana mga pinapumpi labin niya nga style. Hoy Ha? Dili na to, itago lang na to sa ngalang Pumpi Labinya. Kung interesado man day ka mo mudagan na pagka-mayor, dapat ako timanin niya na timanin. Kung interesado day mo, sama pananglitan ni Pumpi Labinya, ha? Dapat
pabati na mo diha sa katawhan. Correct, Unsa man, correct, no? more than 1 year na ang pandemya. Unya Correct. wa gyud kay makita nga ayuda gikan ni Pompi Labinya. Muna magiging ako Ato pa managan mo nga di mo andam. mao na. Andam sa kwarta. Oh. Ano man, gasto man gyud na siya. Correct. Mo gasto magay ka mo agto lang kag kugon. Mo palit ka sibuyas. Pa-birthday lang gali ka, gasto man ka. So, muna mo ito bo, kung kalit ka mo to nga, ang mga tao mo ingon og. Mao na. Ang mga tao pinaano. Oh, ana. Wala. Kay ko kalimti ako niya. Ha? Unsa? Ang ilang tubag? Mao na dayon ang resulta niya. Tinod na. Ay mo kalain na ng mga kagahi pero mo Sos, malain mo na ako taga Cagayan de Oro, botante ko diri, dugay ako sa Cagayan de Oro. Ha? mo kalit lang Dugay ko na ako sa niya. Cagayan de Oro. Ha? Ay nga. Mao lagi na yon. Ako dugay na kong kapuyo diri sa Cagayan de Oro, botante ko diri sa Cagayan de Oro. Yun ana, unya kamo magpakita lang mo, magparamdam lang mo kung hapit ang piniliay. Kag sa diyan ni ulbo ang pandemya asaman mo. Tama. Dili sa pag-usaha, di ko ako tigulang na ni si Clarix. Oy, tigulang na ni. Ako gani ana niya. Naigo pa kay na sa COVID. Pero unsaon niyo na in kaso mudagan si Clarix idayon niya pagka mayor. Ako di man ko ingon nga Clarix ko. Pero tanawa, mapildi ka ninyo na si Clarix nga kada adlaw doon ay mga ayuda gipangatay sa kabarangay. Tinod. Every day na. Nanado na ninyo. Before sa pandemya. O ganto sa pandemya. Nanado na ninyo be. Tinod na. Nanado na ninyo. Ya sige mo atake ni Clarix. Okay. Mo na diferensya. Mo na diferensya kung mayor manggugam. Mura manggugam. Akong pagsabot ikaw ang amahan, di ba? Amahan sa syudad. So munang na yung mga anang nga mga klase nga murag sa balay ba nga kailangan nga problema, Asikasun gyud ni Daghan ang mudagan pagka busy mayor, sure ko ana. Kanapod. Mahadlok na sila Clarix kay kusog si Clarix bay. Kusog. Not unless nga kini si Congressman Rufus Rodriguez mudagan pod pagka mayor. Unya Rodriguez o Clarix oy akana fights kay na nga. Pwede. Ayo man sila nga Mr. Performer. Si Rufus, performer man pod. Sa iyang distrito, grabe man po mga hatag og mga ayuda. Tama. Grabe mga hatag og mga tabang sa katawhan. So sa man ang pagka-busy ani nasa konseho? Ha? Nakakadya. Sa kinsa man na diha, botarato si Girly Balaba. Potential na. Pero dapat magparamdam na puron sa katawhan. Dili pwede nga diha lang mo kutob sa social media. Tama. Dapat kung ako lagi politiko karon gahi Bernie, I will take advantage of the pandemic. Kay muni nga mga panahon nga mga tao kailangan og tabang, no? Inoon. Oni nga panahon na nga ang mga tao nga maghinaminam ilan na minuduman kaning tawhana mao ni ang nagpapadamon ang trabaho nagpadalain taon ning ayuda sa amuha. Balag pila na. Tadaw bi kaning sa man na akong kagaya kanang mo ni diri sa ako ang kanang tig-deliver tapos di na nako kuha ng sukli kana dakong tabang na. Kagamara ng sukli ay. Ano lang mo sa diya? Ina siya pila man na akong bayron nundong. Sir kanang imong pizza sir 150 ra ni tanan. Iranop. 200. Dili mo na 500 imo na. Wow! Anak ka dapat. Pila man 180. 180. Dili ingon nga gibayaran nimo ng mga tao pero ang tabang kaning taliwala karon sa pandemya mo ni kinahanglan sa mga tao. Seriously speaking, mahinumdum nila. Mahinumduman lang mo ya. Butang-butang napay gamit-gamit dahin mo anang mga Rudy Run. Kaning ngalan ni Labinya gani, Pompi Labinya. Ana. So di na pwede ngayon ana lang ang classic. Kinsa ba ang inyong intawon nga mga political nga mga advisor or consultant? Busang gay ni Bay Abri para sa mga tungnay plano mudagan. Ato nang himay-himayon. Ihatag namon yung katunga sa among programa para lang nga. Pero sa diya lamang sa mo believe me sa kanang nga murag takos ka nga mudagan. Dili ka mo ang pwede mo nga takos ko mudagan. Dili katawhan. Na kami isip tingog sa katawhan. Doon na may katungod nga mo ingon nga adi nga ni anak nimo. Ana, bitaw na ako personal man ako di man sa programa ha. Silang wa pud nila sila kagahi Bernie ani. Personal ni nga kaning pagboluntaryo nako bisalan kang Sara. Ano ba?
sayang kaayo kung dili kanang kapartido, kaabag, no, kauban ni Digong ang mupuli niya. Burag masayang lang no ang tanan nga Ay, ay. no, masayang lang. Sayang oy, sayang. Tama, Kaya, tama. ang mga musunod, lali man ka gipatay sa mga NPA ang duha ka mga batanon. Tinod. Wa jud ni isa. Wala gyud sa ani kang Lini, Wala kang gyud Risco, gigil. kang Tama. Tiberos, kang Drilon, kang Pangilinan, wa jud ninyo ni kumbina sa Wala- NPA. wala gyud Giangko gigil. sa NPA nga sila ni patay. Wala lang kay aksidente ni buto ang landmine ha. Ilas ang gipatay, bomba gipatay, gisigurado na po nga mamatay Tama. yun. Wala bisan usa ninyo nga gikumbina ang NPA. kabalo ka gagay art tanaw na ko sa Facebook sa Twitter wa gyud koy nadunggan na kanang grabe gyud na kanang gigil nga kalagot ba. Walay artista, Dapat pareha. walay media, Dapat walay pareha ka na ABS-CBN nga mingon nga gikumbina na mo ni, YGMA nga gikumbina na mo ni. Wala, Ana, wala. ah, Tinod. Si Digong ra ang niingog kundi na bantay lang mo mga NPA ha mo. Tinod Oh. na. Wala gyud. Kunya No? di nato na dayon nun ng inanang klase nga kanapuan. Labog ang uban bitaw na ikuan diyan ay napatay ng mga Kung pulis ang nakapatay, Ay, gipatay grabe. sa pulis. Ay, grabe. Kurug-kurug sa kalagot. Usa ka semana nga Oh. headlines. Usa ka Karon semana. nga gipatay sa NPA. Lalimang ka giingon lang nga. Nagsorry lang, ang nagsorry. katong- Nag-apology Dili, lang. wala gyud sorry. Isa to si Keith, no? Katong football player Oh, mo nga nay gyud. passes away. Ana lang. Di akong pasabot ba ang rebelde ba? Igo lang nagsorry sila, ilan nagiamin. Tapos Oo. wala na rin reaction sa ubang mga tao. May reaction sa CHR, sa Commission on Human Rights. Mura gidawat lang nila nga. Pero kung pulis ang nakapatay ato, Ay, grabe, kurug-kurug sa kalagot. Tibok pamilya sa pulis. Mayon pa pati si Digong. Tungod Oo. mo ko na sa inyong presidente. Tinod na. Ana ba? So, kung sa maning kuandre. Si